ako ni Mudoy. Apil ka, that's my tomboy. Kaya dako makaog tutoy. Maong panguros. Maong panguros. Nalangdaan basin ikaw ako ang maburos. Basin ikaw ako ang maburos. Anaros. What if siya si Anaros? Piste ba ka? Piste ba ka? Ingana ko ka bright. Kaysa kong ka bright, kaya na ko nga mahimong robot. Tawag ako, Lokotron. Henskel, pakju. Nya iguman, ikaw akong lukoton. Nya isuod sa bag, ang tawagan na, body bag. Pero dili ka masulod, aw gamitan og teknolohiya. Nya taas man kuno ka og confidence. Taas ka og confidence, laban ni kong robot conference.